A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, "I am the bread of life," He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directors. And ABS-CBN bring you Christ the Healer. Together with our personal intentions, we also pray for the following: for the healing of Judith Escuadro, Teresita Acantilado, Lita Manlangit, Lucy Canora, Jesse Lim, Beatriz Roble, Tate Segura, Aquiles Cabahog, Erlinda Yu, Vicky Entanto Pogoy, Evangeline Texon Sencio, Liberato Paring, Flor Moscardon, and Queenie Yu. For the good health of Chan Chin Lam and family, Arlinda Paras and family, Nathan Thomas Ho, Neil Sailoon, Gina Marie Ipil Batikin, Leonora Padilla, Eilish Ongchoco, Zenda Laude, Jane Duarte, Amor Ompad, Richard Sabal, Leonida and Hipolito Cameros. Thanksgiving offered by Hener and Virgie Asnar and the Clarin family. Birthday blessings for Ronnie Ariosa, Raymer Neil Bonghanoy, Albert Kailan, Mary Nor Juanillo, Camilo Pantoja. For the special intentions of DVS High School, Batch 79, and for Jessica Maricane. Blessings for TV sponsors and benefactors, for the protection and safety of overseas Filipino workers, seafarers, and for our soldiers deployed in Marawi. For the eternal repose of Yolanda Nicasio, Gaudioso Cañete, Celito Peñalosa, Conciso Gomacias, Villahermosa Belo, Rosita Yang, Susano Capuyan, Brilla Ilaya Casas, Alberto Flores, Brigido Cal, Bob, Concesa, Bienvenido, Lilia Gamaliel, Benjamin, Lucia, Egberto, Jessie, Maria Carmelita, Evelyn, Maria Cleofe, Camilo, Cirila, the deceased members and benefactors of YMKA Incorporated, and for all the souls in purgatory. Himaya
ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maana kaninyo. Mga igsoon, aron mahimo kita nga takos nga makigambit nining santos nga sakripisyo, maghinulsol kita sa atong mga sala, atong pangayoon sa Ginoo ang kapasayloan ug hinabang. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Kadalog sa mga tao, hindi sa yuta. Diyos langit, tunggari, Diyos Ama.
Magampo kita. O Ginoo, kaluy ang imong katawhan, ug dugangi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom ug paghigugma. Ug himua kami nga makanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesu Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Ang tanang butang ilalom sa imong pagatiman. Walay laing Dios nga imong kasanghiran sa imong mga hukom. Ang imong kusog mao ang tinubdan sa hustisya. Makapakita ka og kaluoy sa matag usa. Kay ikaw Ginoo man sa tanan. Nagapakita ka sa imong kusog sa diha nga ang mga tawo may katahap sa kahimpit sa imong gahom. Ug gisilutan mo si bisan kinsa nga nahibalo sa imong gahom apan nangahas sa dili pagpanumbaling niini. Bisan aduna kay hingpit nga gahom apan ikaw usa ka maluluyon nga maghuhukom. Makabuhat ka unta bisan unsa batok kanamo sa bisan unsang panahon nga gusto mo. Apan inay ni ana gimanduan mo hinuon kami sa dakong pagpailob. Pinaagi sa mga butang nga imong nabuhat, gitudluan nimo ang imong katawhan, nga ang usa ka tawo nga matarong, kinahanglan usab nga maluluyon. Gihatagan mo ang imong katawhan ug dakong paglaom, pinaagi sa pagtugot kanila sa paghinulsol sa ilang mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, maayo ikaw ug mapasayloon. Ginoo, maayo ikaw ug mapasayloon. Ikaw Ginoo maayo ug mapasayloon. Puno sa kaluoy alang sa tanan nga magasangpit kanimo. Patalinghugi o Ginoo ang akong pag-ampo, ug pamatia ang tingog sa akong pangamuyok. Ginoo, maayo ikaw ug mapasayloon. Ang tanang mga nasud nga imong gibuhat, muabot ug musimba kanimo o Ginoo, ug maghimaya sa imong ngalan. Kay halangdon ka man, ug naghimo ka og katingalahang mga buhat. Ikaw lamang mao ang Diyos. Ginoo, maayo ikaw ug mapasayloon. Ikaw Ginoo maoy usa ka Dios nga maluluyon ug mahigugmaon. Dugay nga masuko, puno sa kaluoy ug kamatinumanon. Lingi ako
ug kaluy ako. Ihatag ang imong kusog ngadto sa imong sulugon. Ginoo, maayo ikaw ug mapasayloon. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Sa samang pagkaagi, sa atong pagkahuyang, tabangan kita sa Espiritu. Kay wala kita masayod, unsaon nato pagampo. Ang Espiritu mismo, mga liyupo sa Dios, alang kanato. Uban sa mga pag-agulo, nga dili ikasaysay. Ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa tao, nasayod unsay gihuna-huna sa Espiritu. Kay ang Espiritu, mga liyupo sa Dios, alang sa iyang katawhan, sumala sa iyang kabubuton. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya misugilon si Jesus kanilag laing sambingay. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi didto sa iyang uma. Usa niana kagabi samtang nangatulog ang tanan, usa ka kaaway miadto og misabod og liso sa mga sagbot sagol sa trigo og unya mibiya. Sa nakatubo na ang mga tanom og misugod na sa pagbuswak ang mga uhay, diha pa mailhi ang mga sagbot. Ang mga sulugoon sa tag-iya miduol kaniya og miingon, "Sir, maayong binhi ang gipugas mo sa imong uma. Busa diin man gikan ang mga sagbot." Siya mitubag, "Usa ka kaaway ang naghimo niini." Sila nangutana kaniya, "Gusto ka bang pangidto namo ang mga sagbot?" Siya mitubag, "Ayaw. Kay sa inyo unyang pagpangibot sa mga sagbot, maapil unyag kaibot ang trigo. Pasagdi ninyo nga ang trigo o ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani. Kay ingon ko ra unya kamo ang mga mangangani. Ibta ninyo pag-una ang mga sagbot, bugko sa kini og ilabay ngadto sa kalayo. Apan tiguma ang trigo og hipusa didto sa akong kamalig." Unya misugilan si Jesus og laing sambingay. Ang gingharian sa langit sama sa liso sa mustasa, ang labing gamay sa tanang liso. Gikuha kini sa usa ka tawo og gipugas didto sa iyang uma og sa pagtubo
na sa maong binhi, nahimo kini nga labing dako sa tanang tanom. Kini nahimong kahoy ug nanugpa ang mga langgam ug nagsalag sa iyang mga sanga. Si Jesus misugilon na usab kanila og laing sambingay. Ang gingharian sa langit sama sa igpapatubo sa pan. Gikuha kini sa usa ka babay o gisagol sa usa ka takos nga harina hangtod mitubo ang tibuok minasa. Si Jesus migamit og mga sambingay aron pagsugilon niining mga butanga ngadto sa mga tao. Wala siya gisulti kanila bisag unsa kundili pinaagig sambingay. Gihimo niya kini aron matuman ang giingon sa propeta. Mugamit akong mga sambingay kun makigsulti ako kanila. Suginlan ko silag mga butang nga wala pa mahibaloi sukad mabuhat ang kalibutan. Unya mibiya sa Jesus sa mga tao og misulod sa balay. Ang iyang mga tinun-an miduol kaniya og miingon, sultihi kami sa kahulugan sa sambingay, may tungod sa mga sagbot sa uma. Si Jesus mitubag, ang tao nga nagpugas sa maayong binhi, mao ang anak sa tao. Ang uma, mao ang kalibutan. Ang maayong binhi, mao ang mga tao nga sakop sa gingharian. Ang mga sagbot, mao ang mga tao nga sakop sa yawa. Ug ang kaaway nga nagsabod sa mga sagbot, mao ang yawa. Ang pagpangani mao ang katapusan sa kalibutan, ug ang mga ngani mao ang mga anghel. Miingon nga ang mga ang sagbot hipuson ug sunugon mausab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Ang anak sa tao magsugo sa iyang mga anghel sa paghipos gikan sa iyang gingharian sa tanan nga maoy nakaangin sa mga tao sa pagpakasala. Ingon man ang tanan nga nagbuhat og dautan og itambog sila ngadto sa hudno nga nagdilaab, diin maghilak sila og magkagot ang ilang ngipon. Unya ang katawhan sa Dios mudan-ag sama sa adlaw didto sa gingharian sa ilang amahan. Busa pamati kamo kun may dalunggan kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga binati kong maigsoon diyan ni Kristo, ang atong Ebanghelyo karon medyo taas-taas tungod kay daghan ang mga sambingay nga gisaysay ni Jesucristo ngadto sa iyang mga tigpaminaw. O magistorya na gani si Jesus og sambingay, dili lamang kini mag-focus mahitungod sa iyang giistorya. Tungod kay daghan man ang iyang giistorya, papan usa lang ang buot ipasabot. Diha sa sambingay, ang gusto ipasabot ni Jesus, ang iyang relasyon o ang atong relasyon, detali kaniya. Busa importante nga sa atong pagpamalandong, tungod kay gingharian sa Dios ang giistorya sa atong Ginoo, kita sakop niini. Ang Dios o ang iyang katawhan mao ang gingharian sa Dios. O ikaduha, ang gingharian sa Dios dili kadtong muabot pa. Dili kadtong kanang inikahuman sa atong kinabuhi dinhi nining kalibutana. Gipasabot sa atong Ginoo sa unang sambingay susama sa nagtanom og binhi, diha sa kalibutan. Ikaduha, susama sa usa ka liso, marigyapon itanom, susama may katulo, susama sa usa ka igpapatubo sa pan. Ang atong relasyon sa atong Ginoo o ang Ginoo sa iyang relasyon dinhi kanato mao iyang gustong ipasabot dinhi sa atong ebanghelyo. Sa atong bahin aduna kitay dakong kapangutanaan. Tungod kay ang dakong pangutana sa mga iyahang apostoles pagkahuman naglakaw ni Kristo, ang si Kristo na lang ug ang iyang mga apostoles
miduol kan Kristo mingon sultii ra gud mi og unsay gustong ipasabot niadto. Pero makit-an nato kung kita bisan kung kita mangutana minta ngano man nga aduna may mga dautan sa kalibutan kung ang kalibutan binuhat sa Dios. Pwede natong i-rephrase o usbo natong pangutana ngano man nga mutugot man ang Dios sa kadautan nga may tabo dinhi sa kalibutan nga dapat unta ang tanan binuhat sa Dios maayo. Kung mao na atong pangutana, pwede po natong pangutan-on siguro ang atong mga kaugalingon ngano man pud nga nitugot man ta nga mahitabo ang kadautan. So atong pamalandungan nga kining pagpasangyaw sa makaayo o sa kaayuhan sa Dios dinhi sa kalibutan dili lamang trabaho sa Ginoo. Kundi trabaho usab o atong pagpakig sabot o pagpakiglambigit sa Dios. Sa unang sambingay, gisaysay sa Ginoo nga ang mag-uuma nakatulog sa gabi. Kampante nga ang Ginoo magbantay, no? Ang mag-uuma nakatulog ug sa dihang nakatulog ang kaaway nagsabod sa liso sa sagbot. Mao nga naglibog siya ug ang iyang mga mag-uma nga kauban kun ngano og disagikan kining maong mga sagbot nga nahitapo sa trigo. Si Jesus sa iyahang pagpamalandong wala mutugot nga ibton ang mga sagbot dungan ug diha sa kahadlok nga maapil ang mga trigo, no? Itagaan niya og panahon hangtod sa ting-ani. Habi natin kung maigsoon diyan ni Kristo, daghan kita og mga kapangutanaan o mga pangutana sa atong hunahuna sibo sa panghitabo sa ato ang kasamtangan nga panahon. Apan usa lamang ang atong mahimo diha sa pagampo ug pagtinabangay ug pagbantay sa makanunayon nga pagsalig sa Dios nga ang kadautan dili na mulaganap o mudaghan dinhi sa atong katilingban ug magsugod kita dinhi sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingon tungod kay ang pagbag-o o ang gingharian sa Dios dili lamang kini moabot pa kundi niabot na sa ato ang kaugalingon ug sa dihang pag-abot ni ana dinha kanato kita mamahimong sinugdan o tinubdan sa kausaban hilabi na sa ato ang paglig-on sa ato ang kaugalingong pagtuo o pagsalig sa Dios diha sa atong pagpakigbisog o pagpakigbatok sa kadautan sa kalibutan. Kita masaligon nga magmadaugon ang atong hari nga si Jesucristo diha sa gingharian sa Dios sa ato ang pagka-inigsuunay, pagka-Kristohanon nga katilingban o pagkamasaligon sa Dios. Sa katapusan, gipasaligan kita sa Dios. Diha sa atong ebanghelyo karon, mingon siya, ang katawhan sa Dios mudanag sama sa adlaw didto sa gingharian sa ilang amahan. Maigsoon ko diyan ni Kristo mao kini atong gilauman ug mao kini atong gihuptan nga maghatag kanatog kaisog sa pag-atubang sa atong panginadlaw-adlaw nga mga hagit batok sa kadautan. Nagatuo ako sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misakas sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron sa paghukom sa mga buhi og sa mga minatay.
Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, o sa kinabuhing dayon. Amen. Mudangop kita sa Dios nga naghatag kanatog igong panahon sa pagbag-o sa atong kaugalingon. Sa matag pangamuyo, kita moingon, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Nga ang atong mga pangulo sa simbahan, hatagan unta sa Dios ug igong grasya sa pagkabig sa mga makasasala alang sa pagbag-o sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga sila nga gitugyanan sa pagpatuman sa hustisya ug sa pagpasabot sa balaod, mudangop kang Kristo ang tinubdan sa kaalam, magampo kita sa Ginoo. Nga niining tuig sa parokya, isip kahiusahan sa mga komunidad, mapuy-an unta sa gagmayng Kristohanong katilingban ang diwa sa Ebanghelyo, sa pagsinabtanay ug pagpasaylo, magampo kita sa Ginoo. Nga mapailubon kitang muhatag ug igong panahon sa kabag-uhan sa atong isig katawo, sama nga ang Dios mapailubon kanato, magampo kita sa Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Nga ang atong mga igsuon nga mihalina, matigom ngadto sa ani sa gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Langit no nga mahan, patalinghugi ug itugot ang among mga kipangayo. Ang mga pangamuyo sa imong katawhan nga maoy gipalitok sa Espiritu Santo kanamo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Take and bless the work of our hands.
mga igsoon, magampo kita aron ang atong sakripisyo dawaton nata sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo niining hingpit nga sakripisyo. Dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel. Ang gasa nga among gihalad alang sa imong dungog ug himaya, magdala unta og dugang kaluwasan alang kanamong tanan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagpakatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala. Ug diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pagkaya balik kanimo diha sa himaya, giablihan niya ang alang kanamo ang mga ganghaan sa langit. Ug busa ang mga anghel sa kalangitan nagadayeg sa imong himaya ug nagduyog sa tanan mong mga santos diha sa ilang walay hunong nga awit sa pagdayeg. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Karon paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma ba ni Francesco among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyang esposo, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos.
Ginoong Hesu Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ipakita ta ang atong pag-inig sa unay. Panagdait ito kalinaw, maanaa kaninyo. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, panpamulong lamang mamay.
Mag-ampo kita. O Amahan nga maluluyon, kining mga misteryo maghatag unta kanamo og bag-ong kadasig, ingon man magdala unta kanamo og bag-ong kinabuhi diha kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Atong bation ang atong mga kaisuunan nga dili in taon makaadto sa simbahan aron pagtambong sa santos nga misa, apan naningkamot sila diha sa pagpaminaw sa ilang mga telebisyon sa santos nga misa tungod sa mga balatian nga ilang naangkon. Hinaut-unta nga atong Dios nga maluluyon o mag-ayo kanila diha sa ilang mga balatian. Hipuon unta sila sa balan nga Espiritu Santo aron sila makabaton og lig-on og himsog nga panlawas. Ug karon atong iampo o magampo kitang tanan alang sa mga masakiton. Kitang tanan, langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot ngang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit mahiusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesu Kristo, imong anak, nga buhi og hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Atong ipaabot ang atong mga pasalamat sa tanang mga ningtabang aron atong mahatod kining santos nga misa nga atong gihalad alang sa mga masakiton. Sa atong mga lectors, altar servers, Eucharistic ministers, television crew ug kaninyong tanan nga ningtambong karon, daghang salamat. Salamat sab sa atong Mass Presider, si Reverend Father Melchor Fuerzas, SVD, ang atong choir, ang Sons of Mary, ang atong mga pilgrims, ang uniformed and non-uniformed personnel gikan sa Cebu City Police Office, ang mga lectors o mga Samist gikan sa San Nicolas Parish, mga Crusaders of the Holy Face of Jesus, and Youth Ministry Keepsake Association Incorporated, YMKA. Offerers sila si Mr. and Mrs. Luis Cañete ug Saring Humawas. Alang ni adtong gustong mutabang aron atong mapadayon ang paghatod sa santos nga misa alang sa mga masakiton, ipadala lang ang inyong mga donasyon sa Daughters of St. Paul. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dala ninyo ang kalinaw ni Kristo.